Imong tingog, atong kusog, Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. Kumusta ka? Programang inyong kasaligan, kasumbungan, o makapahupay sa inyong kagulanan. Kumusta ka? Inyong mabati, diri lang sa RBN, Radio Bulanog Network, DYMA 100.9. Kumusta ka? Kauban ang batikang periodista ug magsisimya sa radyo, Mr. Fred Amora. Kumusta ka? Kumusta ka? Ako mga iksyon ko, labi na gindulmanon, please ha. Gani karon mga panahon na di gani unta ako mutingog. Gani sa radyo nakabantay mo, no? Dili ko gusto magiskot og gindulman kay baguhay pa. Baguhay pa gyud. Nga natangtang ang among mayor. Natangtang ang among tresurera. Natangtang ang among municipal engineer. Napay duha, 5 ka empleyado. Natangtang, gitangtang sa ombudsman tungod sa mga anomalya. So karon takatan-aw ko sa kahimtang aning mga sistema nila nga gaduda gyud ko ha. Naagi galista ani nga og kinsalay gusto nila. Wa nila ipaagi sa survey o pagsusi kung kinsa gyud ang ngayon tabangan. So ang makatubag ani Semester Ruben Boy Banting og mga kapitan, ha? Kapitan sa inyong barangay, pangutan-a, ha? Unya, og naamoy feedback nako. Ha, ipadangat nako, ha? Kay tabangan ta mo ako. Ha? Di na unta ko gusto mo tandog sa munisipyo, pero di ko makatugot nga pagpadayon kini mga opisyalis sa munisipyo nga ang ilang interes may mutuman, ha? Mga ayuda, mga hinabang, ha? Sila lang ang magpili ug dili tan-awon. Way tinuuray nga pagsusi kung kinsa gyud ang tabangan. Dili mahimo nga ato kining pasagdan. Ha? Magdungan kitang tanan. Ako mismo, walay gasto, ha? Wala mo'y gastong abogado. Ha? Ako tanan ang moabagar. Ha? Ug mahimo magpatangtang na punta og empleyado sa munisipyo. Dili mahimo nga magpadayon ni nga naa diha magpabilin ang mga abusado. Ha? Ang mga oportunista. Wa ta kahibalog kung silang tuyo. No? Ngano nga gapili-pili sila og kinsa lang ang ilang tagaan labi na ingon ana 3,000 matag usa. Ha? Wa ta kahibalo kung sa listahan didto napay ngalan didto nga dili tingali taga gindulman kung sa diha. Kay karon bay uso ang korupsyon sa gobyerno perting grabiha. So makaduda gyud ta. So ugma, ha, ang iyon ta mo. Katong agribyado. Haminaw ha. Na nagtuo ka nga angay ko katabangan adto mo sa gym ugma. Aron malista inyong ngalan. Ngano man? Malista inyong ngalan nga nireklamo mo kay dako pa ang kwarta nga nabilin aning akap. Bilyon ang kwarta ani. So kung makita sa DSWD nga daghan pa sa gindulman ang angay tabangan ug magpalista ka didto tuang imong ngalan. Kay ug di po ka magpalista kinsa may moduol nimo. Gitago-tago ganina nila nya duulon pa ka. So ikaw na mismo, ha? Gindulmanon. Please, ha? Dili ni para nako ah. Wa ko magkinahanglan na kalo sa Ginoo. Kamo nga angay tabangan kay kanang kwartaha dili na sa politiko. Kanang kwartaha dili na sa mga tao sa munisipyo nga sila magbuot. Kwarta na ninyo mga katawhan. Inyo mga buhis nga gibalik lang kaninyo. So naamoy katungod nga mo reklamo. Sige, ugma ha. Ugma. Disyembre 12 adlaw nga Biyernes. Ug wa mo sa listahan ayaw patulog-tulog. Adto mo sa gym, magpalista mo kay mamasin kita nga naapay ikaduha nga pagpanghatag kay dako pa kaayo, ha? Dako pa kayo ang kwarta nining maong akap program nya matapos na baya ang tuig. Ha? So ila gyud nang hutdon. So ug kulang sa gindulman na ay kwarta. Sige ha? Adto mo didto nya magpalista sa inyong ngalan. Pagdamog ID ug mahimo ha. Katong national ID ug mahimo national ID. Aron malista mo dito, buwahan kung naapay second batch
nawa mahatagi, maapil mo. Okay? Nakita-kita ta dito. Wato sa ko dito. Alas 8 sa buntag sa atong gym sa munisipyo sa Gindulman, Bohol. Ha?